Mateo Kapitulo 5. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo. Nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babaye uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugi ta kini ug ilabay. Kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay. Mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Giingon usab kaniadto, makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa, kung magbinyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya, makapanapaw usab.